ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hinsugatan apan siya magauban hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, kuhauno lalinon ang Mga higala, kumusta mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghatag mga pagdaig ug mga pagpasalamat dinha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa padayon paghihapon ang kahigayunan nga masabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan, panalangini usab kini nga estasyon ug panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw karon nga pinaagi sa influensyas gahom sa Espiritu Santo.
ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran, ug sila Ginoong Dios imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalagad diha kanimo, aron usab sila maandam ug maluwa sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon higala sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa ato nga pinakamin portion ato sa ning ibanan o pipila ka mga text message, no? Okay, ato ning basahon ni sir, maayong hapon. Ang inyong programa sa religious programa og gyud ang kinaham diri sa amo. Daghan man gyud sad ang naminaw diri, pero daghan sad og relihiyon. Kay naay Iglesia ni Cristo, naay Baptist, naay born again, unya daghan diri pod noon ang Katoliko. Usami sa Katoliko nga nagpaminawan sa inyong program. Salamat sir. Okay, salamat pod sa inyong pagpahibalo nga naminaw di ay mo sa atong programa. Pastor, mangayo kami sing advice sa inyo kag pangutana man ni. So sagdi lang ato lang ning hatagag higayon unya kay naa na may pangutana nga ato nga napahibalo na nga ato nga tubagon karon. Maayong hapon Brad John, si Sister Nini Galikni. Si Brad Ricardo Incabo ug uban sa iyang asawa nga natugmawan naa sila sa barangay Minapasok, Sitio Victory, Calatrava, Negros Occidental. Okay, daghang kayong salamat sa information, no? Medyo nakabantay ko dunay nag-text ani pila na kabulan. Unya dugay-dugay na di ining nabautismuhan. So naagi Brother Libby, Pastor Terana, mga nangakabig sa atong programa nga wa lang gid ta kahibaw nga wa pod sila nag-text, pero kini sila di ay kay kaganina god si Sister Nini na nawag sa ako nagkaistoryahan na gid mi, unya nalipay gid ko sa mga positibo nga mga impormasyon bahin sa mga listener nato diha sa Minapasok, no? Congratulations, Brother Ricardo Incabo, uban sa imong asawa ang kananaang nabautismuhan mo dinhi di ay sa ato nga programa sa sige nyo paminaw. So salamat nga kamo ni sanong sa panawagan sa Ginoo. So diha sa barangay Minapasok, Sitio Victory, Calatrava, Negros Occidental. Congratulations ni Mr. and Mrs. Ricardo Incabo, nga nabautismuhan mo, nakapangalagad mo sa Ginoo, pinaagi din sa ato nga programa sa radyo. And hopefully nga may lain pa nga amo nga mabatian nga nabautismuhan diri gyud sa atong programa sa radyo. Sama kagahapon didto sa Tagasa, no? Dunay gibautismuhan nga 14 out o adtong 14 dunay tulo nga radio listener gyud tingali out of 3 si Brother Fredo o Fred Sarsaliho apil na sa tulong nabautismuhan nga ato gyud nga radio listener. So ako nagtuo nga sa adlaw sa katapusan full of surprise gyud, no? Kay daghan sa umabot nga mga panahon, daghan sa mga kalag nga manglutaw nga sila di ay nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa ato nga programa sa kahanginan. So salamat sa mga tao nga nagtabang nato nga makahimo ta sa pag-program sa taas-taas na nga mga panahon, and God bless sa inyong tanan.
usab atong i-congratulate ang atong mga kaigsunan, especially nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait diha sa Daha Diot San Isidro Leyte, uban sa tanan nga mga kaigsunan nga nagmalampuson ang ilang crusade diha kay dunay 16 kahamiling kalag diha sa Taglawigan, no? Sa Taglawigan niya dugay naman gining giplano gyud nga walihan ang Taglawigan na walihan ra gyud. Unya sorry sa mga paghangyo nga ako unta tudinha mo'y mudala sa crusade apan nakabalibad ta tungod sa ato nga programa manggod. Pero salamat nagmalampuson gyapon dunay 16 kahamiling kalag diha sa Taglawigan nga nabotismuhan kagahapong adlaw. Unya congratulations sa tanang mga kaigsunan, ginamit ang ilang panahon sakyanan sa lapi alang sa pagsulti sa kamatuoran. Last text nga akong basahon, sir mga pangutanan so dili lang usata. Well mga igala, si Bradley B maghatag og dugang sa dili pa ta mo tusunan si Bradley B magtanaw sa di pa siya magbasa og mga text, pipila ka mga text message sa cellphone ato sa tan-aw ng atong monitor aron ta makaibaw og diining mga nasura sa kalibutan o dapita nga nagsunod sa atong programa atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers nato sa nakalain nga part sa kalibutan. Welcome kamo tanan nining atong tulumanon. Makapadangat na mahigalag nga mensahe pinaagi sa pag-text o pinaagi sa pagpadalag mensahe nga sa atong live no sa DYCM Bugo Adventist. Palihog lang po sa mga viewers nga ato na pong i-share mga higala ang atong program para nga mas daghan pa ang makakita, makabati o niya ma-share na to sa pulong si Ginoo. Pwede na mo ka-message kay panahon na nga ato ng pangbasahon ang inyong mga mensahe. Okay, atong nakita din si Brother Joseph Kemno. Mayong gabi usab diha kanimo sir, Brother Isaw og sa tanan nga nagabyo karon sa live. Wa diri ron si Brother Isaw andi si Pastor Joel Tirana. Si Brother Isaw nagkabisi kay dunay mga iyang giatiman sa Bible study tungod kay medyo ipit na ang panahon kay tingklasin na busa iya gyud nga gidubli ang iyahang atensyon sa Bible study. At of this time, dili na to makauban si Brother Isaw. Okay, ato ni tanawon sad kang Brother Ronilo Itang. Maayong gabi sa mga kaigsuunan. Maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless. God bless also Brother Ronilo. O niya sad si Brother Elmodam Flores. Good evening ninyong duha, Brother John, tulomi diri. Kami si Brother Joel, Brother John. Good evening ninyo duha or tulo, Brother Libby og sa tanang naminaw. Karon og naglantaw sa live. Maayong gabi dia Brother Elmodam. Anyanyasad si Sister Remedios Dehito. Good evening mga brad, di anapod mi. Naminaw ninyo, Brad, nila ni Manang Linda og Manoy Samuel. Salamat sa pagbasa. Marag sa kabangkalan ni Brad. Yes, kabangkalan na dan batayan sila si Ninang Linda og si Ninong Samin Nogra, no? Maayong gabiin nyo diha ninang onya maayong gabi sa ato diha nga butan nga district supervisor si Sir Tony Aplacador do. Maayong gabiin nimo do uban sa imuhang pamilya. Unya may gabi ipod ni Sir Albert Orvita uban siyahang pamilya. Ug tanan na lang ron nga nagsunod sa atong programa dias kabangkalan lalo na ni Dong Ring Ponay. Okay ni asad si MGB Bangkali. Sa kuan Luir Himinsulan San Francisco Camotes. Good eves mga bro. Musta? Tanaw na pod ko diri ron. Thank you kaayo. Brother Bangkali. Okay, Brother Muri, no? Salamat sa pagpaminaw unya basigi kay balag nimo ni si Yoyong Gonzales
inga nga naghuwat si Ralph Lo Chavez niya, di lang siya magsigig panghilabot sa mga Seventh-day Adventist kay wa man siya hilabti, pero gihuwat siyang Ralph Lo Chavez og dili niya kaya, di na lang siya magsige og panghilabot kay di man siya kakaya. Unya pahinumdumi unya sa panahon debate na bunes lungsod sa San Francisco og last 2006 og diin na siyang dapita nga wa siya ka human. Okay, ni-assess Brother Ronilo Itang, maayong gabi usab Brother Joel, and God bless. Ani ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen mga kahigalaan alang sa ato mga higala nga nag-heart o niya nag-like sa ato nga program. Niya si George Espelita Alcordo, niya si Magno Lasco, Basilio Notarion Jr., og Teresa Cordoba, Sister Tracing ni. Niya sad si Jemuel Dequeno Laloses. Ato po nakita si Rosdal Kaomiran, Ginaline Lumuntad, ang mensahe nga nagdilaab. Ronilo Itang, Abner Dualio, Hertrudes Iorpo, Elmer Serdi Jesus, Jonaline B. Coralde, Gerardo Lobitania, o Brother Elmudam Flores. Okay, daday maayong gabi inyo diya sa Australia uban sa imo naman mabanji nga imuhang duha ka mga anak ug ni Pastor Randy Soson ug siyang pamilya. Salamat sa inyong pagsunod kanunay sa itong programa. So Brother Mudam, salamat sa pagigdugtong kanunay pod sa atong programa Pinagis Pagpaminaw. Kini-respond si MGB, Brother Mori Bangkali. Siya okay bro. Salamat Brother Mori. Madali man na nimo mailhan si Yoyong kay dako man ang tao. Dali na nimo mailhan. Anang kalma-kalmahan lang gud na ang iyang pagkaluyal anang iyang relihiyon nga giingon niya nga si Kristo ang nagtukod. Okay, ako basahon pa dili Hi ko John, good PM, greet lang ko sa akong mga anak nga pirmi maminaw sa imo programa kada gabi ilabi na sa ako mama and papa si Tata di ay ni taga Mount Zion sa Camotes. Okay, daghang salamat Brother Tata, no? Okay, niya sa Brother Jemuel Dequeno Laloses, mayong gabi ninyo Brad, og sa tanan na lang, God bless. Okay, ato ning basahon sa nesong cellphone yung pasok. Mayong gabi ninyo Brad Libby, Brad John, greet ko ni Brad Alex Kanyada, og sa tanan nako nga makaubanan sa SDA diha sa Medellin, especially ni Konsehal Raymond Olivar. Mayong gabi Konsehal from Felipe Soliera. So, good evening, Brother Felipe. Okay, di pa itong tanahon. Tinuod gayod niya. Nening kalibutan na luoy kaayo ko. Kay akong mata, wala na gamit sa pagtanaos forever. Ayong amigo, Brother Lino Rubena. Ang listener na amor nga ni Santo Rosario Bugo. Siguro. Kay masuko ang tanang criminal Brad. Na kung say paglaom pas pagtanaw sa iyang sa forever. Kaya di na lang forever ang tanawon Brad. Okay, ni pa itong basahon. Maayong gabi ninyo Brad, og sa tanan na lang God bless si Jemuel ni Dequeno Laloses ni Aposlia Monies. Maayong gabi ninyo. So good evening Mr. Leah, kauban ni Brad Vicente dia. Okay, sad to say Brother Libby, maingon kong condolence sa Mader, namatay na yung taon si Brother Vicente Monies. Namatay na? Yeah, namatay na itong murag mga 3 days na. Salamat sa mga information kay magsigim ko ni Mother Leah og kuan nga nundi na mukaon unya wa na inana wa pa nalubong mura og wa pa malubong kay wa pa may kuan si Mother Leah og unsa ka ato pani nga i-update unya. So condolence Mother gikan diri sa Jesus is our hope. Nana magina star may katapusan magud taon. Importante nga may pahulay ta nga nag-alagad tas Ginoo. Yes, dati membro man sila sa iglesia ni Manalo unya
naalagay po ni siya po mga inunta nakaraan na bisyo niya bisan tuod og nausab na ang iyang lifestyle pero may tama na gyud. May tama na gyud mo na nga inunta ning resulta gyud. Anya po si Brother Morin pa siya misay mao man na ang imong kadibati diris una. Yes, last 2006 kani si Yoyong Gonzaga. Ang debate ni ana wa na siya kahuman, nagpapuli siya atong CFD pod nga taga Talisay, Cebu. Unya karon pod gihulat na siyang Ralph unta og unsa na siya ang ilang tanang kapilya iyang wali-walihan ang Adventist magiyahang tirahan wa man ta na siya hilabti. Unya na ay studyhan iya pong adtuon didto. Unya mahadlok man siya matubang ni Ralph Lo Chavez og nang iyang kauban diha di mamalibad kay magkuha lang kun sila glain. Unya magsige og kanang panghilabot maghilom lang unta. Di na lang na ang unsa pay mga himuon nga action tungod kay wa man unta pun ni sila hilabti. Mauna Brother More, wa na kahuman. Okay niya po si Rosalyn Lane Laurente. Mayong gabi ninyo, brother. So, good evening, Sister Rosalyn. Okay, ako ang ibalik ang panahon niyo, Brother John, alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghan kaayong salamat, Brother Libe, sa ato nga mga pinalangga nga mga viewers nga ato nga kuan ron og naa pa may nagsunod ato lana nga karon taod-taod basahon no unya adto ta sa paghatag og atensyon mahitungod ining pangutana no gikan ni sa kang kuan gikan ni sa kinsa ba ning kuan ani gikan ni sa kang Amador Casquijo no Brother Amador Casquijo salamat kaayo sa imong pangutana dire no ako ning basahon sa tinuod lang sir kanunay ni naminaw sa inyo ingon ninyo Bible based ning programa naa sa buhat 19 nga 15 nga ipakauna ang tanan unya dili gihapon mo na iladra mo sa inyong mga labaw may pag mag-born again na lang mo si Amador Casquijo ni sa Taboylan. Okay, dagang salamat Brother Amador Casquijo diha sa Taboylan. So maayong gabi is tanang taga Taboylan Cebu nga naminaw ron sa atong programa. Balikan ako ni og basa aron maklaros tanang naminaw. Sa tinuod lang sir kanunay may naminaw sa inyo. Ingon ninyo Bible based ni nga programa. Naa sa buhat 19 nga 15 nga ipakaon na ang tanan unya dili gihapon mo na iladra mo sa inyo mga labaw may pag magbon agi na lang mo si Amador Casquijo ni sa Taboylan. Okay, dagang salamat Brother Amador Casquijo. Unsa man di ay imong pagunahuna sa amo Brother Amador nga wa may ma-born again ang pulong gani nga born again nausab na bag-o doon na bitay pamphlets akong punitan diya sa plaza gamay ra nga pamphlets ang headline nag-ingon I was born twice ang gigamit nga inunta bersikulos Biblia diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5. Unya, ang tinuod Brother Amador, sa imo sigurong pagunahuna, wa mi ma-born again. Ambot ipasabot sa born again, na usab, na bag-o. Mo na ipasabot sa pulong born again. Kung naghunahuna ka o nagbati ka, nga ikaw born again, susiha pag-ayo ang Biblia og sa unsa nga nausab ka. Kay sama pananglitan. Sama pananglitan. Kaniadto sa wa pa ka nag-born again gikaon nimo ang wa gitugot sa Dios nga kaunon o labi na anang baboy walay kapayg walay himbis karon sa nag-born again ka gikaon ra gihapon na nimo ang wa itugot sa Dios nga kaunon ang pangutana tinuod ba
o katuhuan ba nga na born again ka? Kung sa unang panahon, sa wa pa ka nag-born again, ang napulo kasugo, imo na nga gisupak. Karon, sa nag-born again ka na, gisupak man lang gihapon nimo, unya asa may nausab nimo diha, asa may na born again. Kung sa una, wa pa ka nag-born again, Domingo ang imong gibantayan, karon Domingo lang gihapon, unsa may nausab o nabag-o nimo. Ang kami, moingoming na born again nausab. Ngano man, kay sa una, sa una, kung dunay mga membro na mo, hilabihang palahuboga, manigarilyo, sugarol, sa dihang na bautismuhan na Adventista, wala na. Sa ato pa, nausab na. Kung sa una, ang sa wa pa makuan, wa pa gid mi ma-born again, gilapas ang adlaw igpapahulay, pero karon sa Adventista na, wa na. Ang pagkaon, gisunod na. Ang tinuod nga born again, ang Seventh-day Adventist, dili kay kamo. Kaysa una, Domingo. Unya karon Domingo lang gihapon mo asa may na born again sa inyo. Karon kining imong gihisgutan dinhi sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 15, wala ni naghatag og authority nga ang mga butang nga gidili sa Dios pagpakaon iya nang ipakaon kayo. Dili man na pwedeng moingong kang ipakaon na ang tanan. Ato ragod ning tan-awon kining imong kuan imuhang bersikulo unya nung timi kay among basahon diri sa ubos kung unsay tinuod nga gipasabot mahitungod niini. Kung atong basahon niya ang imo ning bersikulo sumala sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 15 mao ni imong giingon nga makauna ang tanan. Kadelikado man ana brother Amador kung makaon na ang tanan kay kung imong basahon ang Henesis 1:31 nag-ingon og nakita sa Dios ang tanang mga butang ngayang gibuhat tanawa kini maayo kaayo diay kapuno diay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Kung atong dawaton nga makaon na ang tanan nga gibuhat sa Ginoo, kuyaw na kaayo na dihay kapuno dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom, apil na sa pagbuhat sa Ginoo sa mga butang sa kalibutan. Wa gitaw mainlaking mukaos kapuno kabuntagon og adlaw nga ikaunom. Wala to ning basahon dinhi sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 9 hanggang 15 kay mo na imong gihatag, pero tuguti lang nga atong ipadayon sa ubos aron masabtan nimo. Kini manggong Buhat 10 mo ni gigunitan sa mga tao nga wa na magsunod sa gitawag og dietary law. Kung imong basahon dinhi nag-ingon, og sa sunod nga adlaw sa naglakaw pa sila og nagkahiduol na sa lungsod sa si Pedro, misaka sa atop sa balay sa may kautuhon aron sa pag-ampo. Og siya mibatog dakong kagutom nog nangandoy makaon. Apan samtang na naghikay pa sila niini, siya gipanawan. Og iyang nakita ang langit nga inablihan. So dinihinuktukan na to pag-ayo ni Brother Amador Kaskiho. Naging din og iyang nakita ang langit nga inablihan. Og ang usa ka butang nga nagkanaog ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hinikpan kini gituntun paingon sa yuta. So atong klarohon Brother Amador aron mahangpan sa tanan. Ang nakita ni Pedro na abli ang langit. Pagkaabli sa langit dunay usa ka butang nga nagakanaog gituntun. Ang gihulagway sama og habol dunay upat ka mga kanto. Unya ang din niya matud pa sa 12. Unya sa sunod ni diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil og sa mga manana na nagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan. Timan matinaw brother Amador Kaskiho, matinaw nga sa ginamensyon wala maapil ang isda nga walay kapay o walay hingbes. Ngano man kay dili man ni literal ang gipasabot sa pananaon nga nakita ni Pedro.
ug unya gikan man pud ni sa langit gitunton paingos yuta wa gyud kaabot sa yuta kay gitunton man. Ug unya nag-ingon dinhi ug miabot kaniya ang usa ka tingog na nag-ingon, tindog ka Pedro pag ihaw ug kumaon ka. Ang gigamit pulong ka meaning usara ang gisultian ug mo daghana. Karon kumaon ka. Apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. Kay lagi nganong gidumilian ng Pedro kay wa pa siya makasabot ni ining panahona. Diin ni ining habol nga iyang nakita upak ka magkakanto, nakita niya nga naabli man ang langit gitunton. O niya nagingon, umihaw kumaon ka. Balibad si Pedro nga dili ko. Ang kinihinoong wa pang sugua, unya ang gipangkaon ra ba nila wa po didto sa sulod sa habol nya gibira man to sa langit mo ilang gipangaon ini as ubos pastilan pagkakataw-an na ginanang mahuna-hunaa. Unya nagingon dinhi ug ang tingog niabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Kining pagkasultiha ang kadaghanan muungot ra gyud sa bersikulo 15. Tan-awan nyo nahinluan na sa Dios ang tanang mga butang, then kay naa may mabasa nga nahinluan na sa Dios, konklusyon kauna. Ang kaunon kadtong wa itugot sa Dios nga kaunon. Pero ipadayon ta sa ubos sa 16 ug 17 brother kananang Amador. Nagingon dinyo ug kini nahitabo sa makatulo ug sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Matin-aw nga ang tingog katulo mahitabo nabati ni Pedro. Ug unya sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Huna-huna akon atong literalon kini pagsabot ang inyong gikaon dili man didto sa sulod ni adtong habol. Wa man puto kaabot dinhi ning yuta kay gibira man to balik sa langit. Unya ngano man gyud nga inyong hunahunaon nga ang inyong gikaon gitugot na nga ang gisugo pagpakaon kang Pedro kadtong didto na sulod dili tong dias gawas. Ug unya nag-ingon sa 17 ug samtang si Pedro nalibog pas iyang hunahuna kun unsa kaha ang kahulugan ni adtong panan-awon nga iyang nakita. Timan-i nga si Pedro miabot niya ang kalibog kung unsay kahulugan ni adtong panan-awon nga iyang nakita. Panan-awon lang to, dili to literal, pero usahay ambot nganong mga unsad mog panan-awon. Unya naging din unsa ka ang kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. So ang buot ipasabot nga doon na to'y buot ipasabot, doon na to'y kahulugan kadtong panan-awon nga iyang nakita. Nya ipaday na to pagbasa. Tan-awa ang mga tao nga gisugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas tapos sila masusi kung diin ang balay ni Simon. Og sila nanawag sa pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong mahitungod sa panan-awon niya timani si Pedro na malandong mahitungod sa panan-awon ang kamudiha pagpamalandong pud mo. Kay si Pedro gani nga mo'y nakakita, gipamalandong niya ang kahulugan may tungod sa panan-awon nga iyang nakita. Ug nag-ingon dinhi, ug ang espiritu miingon kaniya, tan-awa ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Timan-i sa gipamalandong ni Pedro ang kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Timan-i nga ang atong gibasa ang tingog makatulo na hitabo og kalit kadto gibira ngadto sa langit, meaning wa kaabot gyud dinhi kay gibalik man sa langit. Ug unya samtang gipamalandong ni Pedro ang kahulugan sa iyang nakita, dunay tulo ka tawo nga nangita niya. Pila ka tingog ang nahitabo? Tulo. Pila ka tawo ang nangita ni Pedro? Tulo. Kung imong tan-awon, nag-anam kalutaw ang kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Ang ipadayon na to sa 20. Tindo ang nag-ingon dinhi, tan-awa may tulo ka tawo nga nangita kanimo, tindog og kumanaog ka og ububan ka kanila sa walay pagukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. So kadtong tulo ka tawo, timan-ing ang espiritu ang manlulunda
mo'y nagsugo pagpaadto kang Pedro. Unya, tindog, ayaw pag-ukon-ukon, umuban ka kanila kay ako'y nagpasugo kanila. Nga naman, tungod kay didto sa kinini ang didto'y usa ka tawo nga ginganla gitawag og si Cornelio. Ang gusto niini nga ang husto ni masultian siya tanawa samtang si Pedro ning uban ni adtong tulo ka tawo nga nangita kang Pedro mikuyog na siya didto na siya sa balay ni Cornelio nagingon og sa sa 27-28 og sa nagpakigsulti siya kaniya siya misulod didto iyang nakita ang daghang mga tawo nga nagkatigom didto sa panimalay ni Cornelio. Nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom kay kadtong mga tawhanaa naghulat o nagpaabot man to sa pag-abot ni Pedro kay kadtong tulo ka tao nga nagkuha kang Pedro sinugo to ni Cornelio ug sa pagsulod ni Pedro sa panimalay ni Cornelio nakita niya ang daghang mga taong nagkatigom kibali intact na diha na ang nanaghulat nga mga tao. Unya nagingon sa 28, og siya mingon kanila, kamo nasayod na nga may supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo. Sa ato pa mga Hudiyo naa sila kasuguan. Unsa man ning kasuguan na? Supak sa kasuguan alang sa usa ka Diyo ang pagpagigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuloong, stranger sa English o kon hintil. Dili ba magtotoo? Gidili na sa balaod sa mga Hudiyo. Pero nag-ingon din niyo, apan gipahibalo kanako sa Dios. Kinsay nagpahibalo ang Dios, kinsay gipahibalo si Pedro nagingon nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. So ang gipasabot nga ayaw nganli og mahugaw ang mabutang na hinluan sa Dios ang nagagipasabot adto tao nga gihinluan mauna nga wa maapil gyud dire ang walay kapay ug walay hingdes nganuman kay kadtong pananaon nga iyang nakita ni Pedro dunay kahulugan nga nagsimbolo nga unsa man ang rasa sa tao ang tao gihinluan pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus. Kung imong basahon sa Herbianon kapitulo 10 bersikulo 10 ingon niini ang gisulti matud pa og pinaagi sa maong kabubuton kita mga hinlo gikan sa sala pinaagi sa makausara ug dayon sa paghalad sa lawas ni Jesucristo. Busa ang tao nga nahugawan sa sala maoy gihinloan dili ng baboy, dili ng walay kapay ug walay himbes. Brother Amador, kinini ang hinaot pa nga imong nasabtan kining mga bahina. Karon kanang imong gihisgutan nga Bible based man kaha mo nganong dili man gihapon mo. Natural kay wa man na gitugot mo dili gihapon me. Pamatii ang gihisgutan sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 46 ug 47 ingon niini katinaw ang gipasabot niya kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig ug sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So naagi di ay nagingudis 47 sa pagbuhat ug kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Kaklaro nga naipakaon na dili ipakaon, mahugaw og mahinlo. Karon diin manigikan di ay gikan sa Dios. Busa dili ni doktrina og pangulo sa simbahan lang. Niya karon nagisgot man ipakaon og dili ipakaon, mahugaw og mahinlo. Meaning nga atong susihon kung unsa ang ipakaon nga mahinlo og ang dili ipakaon nga mahugaw. Karon kung atong basahon Ezekiel 44:23 og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa mahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Ang katawhan sa Dios di ay tudloan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Nanon sa may inyong itudlo nga mahugaw ug malinis, balaan ug dili balaan nga limpyo naman ang tanan kauno na. Unya sugo man as Ginoo nga tudloan ang iyang katawhan. Kanina ang sa kalainan sa balaan ug dili balaan, ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis.
tudloan. Mao na nga kini nga programa ang inyong mga higalang mga Seventh-day Adventist nagtudlo sa gitudlo sa Biblia. Nganong tudloan man ang katawhan sa Dios sa mahugaw ug sa malinis? Kung imong basahon Levitico 10:10 nagingon, og aron mailan ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Timan nga tudloan kay aron maidukar maila ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan sa mahugaw ug sa mahinlo. Kining mga butanga, Brother Amador, matinaw nga ginatudlo niini nga programa ang kalainan sa balaan ug dili balaan, ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. So ni ang gitudlo karon unsa may nahimong resulta niini imbes tudloan ay naunsa ba? Kaon na tanan kay gihinluan na. Doktrina baya na sa yawa nga makaon na tanan dito na nagsukad sa tanaman sa Eden. Ang gidili sa Dios pagpakaon mo sugo siyawa nga kaunon sa tao. Unya mauni ang gihisgutan sumala sa Ezekiel 22:26 ingon ini ang gipasabot Brother Amador kaskiho uban sa tanang naminaw karon niya. Gilapa sa iyang mga pare ang akong kasuguan. Tanawa kini Biblia magyud ni. Gilapas ang kasuguan sa Ginoo. Kumusta man ang kasuguan sa Ginoo gisunod ninyo kay born again makaamo? Unya unsaon man nato pag-ingon niya ng tinuon mong born again nausab og nabag-o naa nausab naa nabag-o nga mura gihapon. Unya gilapas sa iyang mga pare ang akong kasuguan ug gipasipalahan akong balaang butang, sila wala magbutang og kalainan sa balaan ug sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tanawa ra gud. Nagtudlo ba mo sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis? Kay inyo limpyo na tanan, kaon na tanan. Mao ni ang pagkakaiba, Brother Amador, hinaot pa nga imong nasabtan kining mga bahina. Og unta ang mga pulong sa Dios nga imong ginapamatian, imong hangpon, imong pagadawaton aron nga sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan kita angay bagay ug takos nga moatubang sa pagsugat sa atong manluluwas nga mao si Hesus. Si Pastor Joel Carana maghatag og bugad pagkapina ning mga bahina. Pastor? Okay, salamat Brother John. Niya atong pasalamatan kung higala nga nagpadangat sa mga pangutana kabahin sa buhat Jes 9 ngadto sa 15 nga naingon siya Bible based man daw ta. O niya klaro naman daw nga ipakaon na diha lagi sa buhat Jes 9 ngadto sa 15 ang tanan. So atong makita dinhi mga higala nga doon na gyud tay mabasa nga makaon ang kanang gikan ra pod sa 9 ngadto sa 15 sa buhat. Og diha ra ta kutob mo basa mga higala, kakaon na gyud tas baboy, pasayan unsa pa na mga gipangdili. Kay mao man po nay atong masabtan nga makaon na tanan kay do na may nahisgutan dinhi sa bersikulo 15 nga naghisgot nga niingon ang tingog sa bersikulo 15 og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Kung dinara ta kutob mo basa mga higala makaingon kita nga nahinluan na giday sa Dios ang mga sama sa baboy kay mahugaw man to. Pero gatong kuhaon ang kinatibuk-an nga istorya mga higala nining kapitulo 10 sa buhat, makita nato nga dili ay ang baboy mao gipasabot dining ginluan. Kay kini manggod istorya ni kinabuhi ni Cornelio og ni Pedro. Kinis Pedro Hudiyo ni. Kinis Cornelio usa kini siya ka sundalo, kapitan sundalo sa mga Italianon. But pasabot hintil ni siya. O niya ang Hudiyo o ang hintil mga higala doon na sila boundary. Ang mga Hudiyo doon ay kultura nga dili sila pwedeng makigharong, makigsandurot sa mga dili Hudiyo sama ni Cornelio. Pero niining tungura mga higala, ang Dios mao'y nangitag paagi nga si Cornelio mabisitahan ni Pedro. Mao tong panan-aw ni Pedro mga higala nga sa kaudtohon naghikay pagudto. O niya si Pedro napunawan sa laing termino nagdamgo or naay kananaang
nakita nga kanana ang sa laing termino ana pananaon. So atong makuha din nga kato siya dagad to literal, simbolikal gud to. Unya kay simbolikal man dunay kahulugan sama pananglitan sa pagkadungog sa niya sa tingog nagingon Pedro, pag-ihaw kumaon ka. Giliteral to pagsabot ni Pedro. Unsay pagsabot ni Pedro sa literal? Ingos Pedro, Ginoo, wa pakoy nakaon nga mahugaw sukad sa akong pagkabata. O literal yung pagsabot. O niya sa may tubag sa tingog ni siya nga ayaw nganli nga mahugaw og dili binalaan ang butang na hinluan. Sa pagkadungog ni Pedro ana naglibog siya. Sa unsa may kahulugan na to? Pero kita hinoon way libog-libog sa dihang nakadungog ta nga makaon na ritso na tanan, ratsada na. Pero si Pedro naglibog siya unsay kahulugan. Unsay may kahulugan adto? Kung atong padayon og basa mga higala og mga kaigsunan dinhi sa bersikulo 28 og 34 dinhi nato makita ang kahulugan sa maong pananawon. Atong tanawon sa 28 nagingon dinhi, og siya miingon kanila, kamo nasayod na nga maisupak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong og pagpamisita sa usa ka taong dumuluong, stranger dumuluong. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan og mahugaw. Giklaro dinhi gipunaw siya nga wala koy nganlan nga tao nga dili binalaan og mahugaw. Mao toy pasabot sa pananawon nga nakit-an ni Pedro mga higala. Dili to literal nga ang gitawag og mahugaw nga gisgutan dinhi nga dunay mga manap nga nagkamang, mga manap nagsaguyod. Simbolo to siya sa mga tao nga gitawag og mahugaw. Kay alang sa mga Hudiyo sa ilang kultura, hugaw ang mga hintil alang nila. Pero gipakita sa Ginoo nga way tawgon nga mahugaw dili binalaan. Ang prueba diri sa bersikulo 34. Nagis 34. Og unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba mingon, sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala day ing pinalabi sa mga tao. Ang 35, hinunoa nga sa matag usa ka nasod iyang pagakahimutan ang bisan kinsa nga magakahadlo kaniya og magabuhat sa matarong. Kaya ang samday background ni Cornelio nganong nagbuhat man siya matarong. Kay si Cornelio mga higala, usa ni siya kahintil, usa kini siya ka tawo nga may nampuon sa Dios og naghatag og limos sa mga nanginahanglan. Mao nga sa pagampo ni Cornelio mga higala, gitubag ni sa Ginoo ang pagampo ni Cornelio og si Pedro mao ang tubag ni adto mga higala. Kay sa dihang nagampo si Cornelio, gitubag sa Ginoo og ang gigamit sa Ginoo sa pagpahibaw kang Pedro mao ang pananawon og ang gisugo nga tawo ni Cornelio, tulo ka tawo ni abot ngadto sa Jope, nagkuha kang Pedro o gidala siya sa panimalay ni Cornelio. Og sa pag-abot sa panimalay ni Pedro sa pag-abot ni Pedro sa panimalay ni Cornelio, didto nakita ni Pedro mga higala nga gitapok ni or gipundok ni Cornelio ang iyang mga kaliwat aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Monay pasabot ni ining buhat kapitulo 10 mga higala. Pero ato lang basahong putol, ang ato pong masabtan putol, o sa pagsabot na to putol, ningkaon punta sa way klarong impormasyon nga naputol. O sa kalaglaga, sa katapusan mga higala, kung dili gud ta maminsar og tarong niini nga pulong sa Ginoo, maamong ra gyud ta sa istoryang putol, mauray hinungdan sa atong kalaglagan mga higala. So dili pa ulahi ang tanan, atong susiyon pag-ayo, kay ang balang kasulatan nagpahibalo sa kamaturan og insakto nga detalye nga para gyud nato sa pagtulon-an gyud diha sa Ginoo. Ako gihatag ang dugang panahon ngadto kan Barlibi sa dugang pagpatin-aw ng bahig. Okay, daghang salamat Brother Joel. Ato ning tan-awon makadiyot higala ang ato nga screen. Di ay mga nakita nato dinhi. Ang didihang mensahe ni si Ruben Mila de la Peña, maayong gabi sa tanan. Niya po si Brother Elmer Lacerna, Brad Tixter, kung giilad man gani, may pag irihis na lang
kaysa magborn agoy nga otro pong bulok og sulpot nga sikta. Anya diapod si Ryan de la Cruz. Good evening po sa inyong duha, Kuya John. Tulumidiri kami si Brother Joel, Brother John. Anya ni apod siya, I'm listening. Niya po si Rodel Lobiano Sarabilo. Good evening, Brad. Niya po si Brother Joseph Kimno. Salamat sa imong pangutana igsoon. Kining buhat kining buhat cheese 8-9 igsoon, ang tao man ang buot ipasabot sa Dios. Niadto igsoon nga gipakita siyag mananap nga pinaagi sa habol, dili man god sa literal igsoon. Symbolic man to igsoon. Kanang pananawon banimo ranang banimo kanang pananawon ba imo ranang makita basama sa nianang laptop o niya gigamitan og projector ba makita na nimo apan dili gyud makakuha ni ana kay og nag-ingon na kay picture man na og pananawon raman kana. O niya si Pedro igsoon sa nahuman kadto na malandong pa siya pag-ayo nga gihuna-huna niya ba og unsay buot ipasabot sa Dios niadto mao kana igsoon, mao ang nga kung unsay atong makita og mabasa sa Biblia mamalandong yun usa ta igsoon. Dili ta mo largo sa pagtuo atong palapdan pagayod ang aron kita makahibalo gayud pag-ayo og unsay buot ipasabot sa Dios igsoon. Pero dayag kaayo nga makita og mabasa gyud sa Levitico 11:1 ngadto sa 12 ngadto sa 12 lason na ana adiha mabasa sa Biblia igsoon ang buhi nga Dios magagiya kanimo. Salamat sa pagbasa sa salamat po Brother Joseph. Salamat po sa pangutana. Ang yang intro kay ng Bible based lagi. Iyang pagtuo kanang pag-ingon nga makaon kumaon ka Pedro pag-ihag kumaon tinuod ng autos Biblia mabasa no. Bible based tuod na. Tan-on mo na ay mabasa. Pero ang pangutana higala pag-ingon nga kumaon ka ang gipasabot ato katubang pananawon buti pasabot literal bagud to dili manang atong susihon og ayo sabton og susihon og ayo ang Biblia kanang base gyud sa Bible ba unsay ipasabot magisgot kani kag pananawon simbolikal na simbolo kay dunay buot ipasabot ang Ginoo, dunay katuyuan ang Ginoo nga mahibaw-an ni San Pedro gipaagig pananawon aron si San Pedro siguradong mukuyog sa dihang dalhon siya ni adtong mga dili Hudiyo. So mao man ang istorya do igala gipasabot nila ni Brother John ang Brother Joel nga dili literal symbolikal to no, symbolikal to ang gipasabot adto sumala sa inyong nadungog sa explanation sa makita sa bersikulo 28 gitinaw gidiha kamo baya nasayod nga kaming mga Hudiyo gidid-an sa pagpamisita o pagpakigharong kaninyo nga mga dili Hudiyo. Apan gipahibalo ako sa Dios nga gikan karon wala na itaw akong pagaingnon nga mahugaw og di balaan. Kano sa nang gipahibalo mo kuno sa Ginoo. Gipahibalo sa panuhigala pinaagi sa pananawon niya nakita nasabtan niya nga ang kahulugan sa pananawon mga tao nga dili Hudiyo mga higala maunay
gipasabot diya sa buhat Jis. Dili kay pagkabasa na to ingon ta, oh, Bible based man na. Oh, karon sama nang si Mateo higala gisgutan diya nga sa pagbalik ni Kristo ang naghisgot diha nga ang mga karniro dalos langit pagapinigon sa tuo. Kanya bagaingon siya, dali mo saka na mga ri kay giandam ni ang ginarian sa langit para ninyo. Sa mga kanding pod adto mo sa impierno kay giandam na para ninyo. Bible based na babasa na nimo. Pero unsa may pasabot ana? Kana bang karniro mo dalog langit literal? Nas bakante? Kana bang kanding mo sunugon nga sa impierno kanang imo makita sa bakante? Dili. Ang gipasabot ana nakahulugan na at tubangan si Ginoo kanang gitawag mga karniro mga tao nang naminaw sa puong si Ginoo. Nang ato mabasa sa Juan 10 versikulo 27 ingon si Kristo, ang ako mga karniro nagapatalingog sa kong tingog, ako nakaila kanila kay sila mosunod kanako. Mo gipasabot ana ang karniro ang gipasabot di literal karniro kundi mga tao nga naminaw sa puong si Ginoo mosunod sa pulong si Ginoo. Ang tao pod nga mingsuki sa pulong sa Ginoo gipakasama sa usa ka kanding mahigala. So gipasabot na dili kanding literal nga mo sunodon kundi ang mga daotan na mahigala. Ino na ang pagsabot ang Biblia. Oh, dili kay pagkabasa nimo ana nga kanding karniro literal na yun na. Nya kanas buhat Jesus pod na gipasabot sa Ginoo na. Kaya ang tinuod kung si San Pedro apat pagkitaig para naon di yun tumukuyog San Pedro. Pero kay nakakita siya panahon niya, nakasabot man siya, awa siya magdumili sa pagkuyog ni adtong mga dili Hudiyo mahigala. Niyang uban wag yapon kasabot adto. Si Pedro nakasabot. Unyang uban nagbasa wa kasabot kay literal. Si Pedro nakasabot sa kahulugan. Muna pong sabto po ng conclusion Pedro sa 34 ang Espiritu na ilan ako na ang Dios day way pinalabis tao. Nasabta ni Pedro kung mag-isgot o kaluwasan way pinalabi ang Dios. Kaya sa bisan asa nga nasod ng kalibutan na pagkakahimutan sa Dios ang tao nga musunod sa Ginoo. Muna gipasabot diha no, muna atong tarungon ikalag sabot kay nasod ba ang Biblia kung di nato tarong sabot maka-impierno ba sab. No, kung atong di nato tarong sabot masabto na tugayo ug unsay pasabot aron ta sigurado higala nga maluwas sa pag-abot sa Ginoo. Wa naman tayo mga kagilaan sa dili pahingpit a puso natong tulumanon ni ang atong tenso. Mangingala magampo kita, mahigog maon og balangtanan namo nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni ang tanan